Hi, simrang hilin eh. Good morning, ug madung buntag, ug madung Pasko sa pagkabanhaw. Maron ay Domingo na ron. Salamat Ginoo. Nga, niabot gyapon tarong takna ah. Kasi matinga mo na ako sa Garcia, kamamantong gabi. Kahapon ning doon ko kay ngatan ako og apil magpugos sa gang apo. Walang karon. Domingos buntag na, mo ito, Domingos Santos sa pagkabanhaw. Pagkabuhi sa atong Ginoo. Da ang apo sa doon na puro karaw-karaw kay angin malagay lahi man ila dahil timamas ko kunog mga anghel. Ano? Kuman naman gabi eh, nakita siguro nito aghang video katong nganta, lahi-lahi di pud ang style nila sa mga sa Alicia. Ang mga kanta, mga lahi pud tono. Na malay karon anda magindod na pug ko sang yutang na tawan bitaw buli na pug kay siya kay nalapay serbisyo mapuhon mo naman kay bawa naman siguro mo kasa ko to usban daghang salamat sa mga taong nagsubaybay sa ang vlog kay bawa na mo inatunta ang grasya magapawaw ko na sa inyong panagdanan. Katong taas gawas sa nasod, labi nato sang pasamong amping niya kanunay, gampo pirmi. Kaya watay laing masandigan sa problema, ang magampo sampit sa itong labang makagaham. Kung say problema diha, kay ba ko na kay problema, ampos Ginoo naman diha long. Kita na nimo si Rughang Vlog, agi mong anak, nga dagtuning kanta, ni sayaw. Awa naman itong tarong itong ahang vlog katong nanayo ang mga anghel. Karon mga ito na po na sila niya giridihan na kay kuan mamas ko lagi ko no mabas idang igagaw nga divine anak ni Venus kaya ako sa minihili na po uli Galicia. Salamat sa mga taong nagsubaybay sa vlog. Kita lang ta sunod. Madung buntag sa Pasko sa pagkabanhaw. Ug salamat Lord nakaabot ang ngarong takna Pasko sa pagkabanhaw. Ug salamat sa tang labang makagahom nga nagpitak pag-atang mataron. Bitaw kumusta na mo atong nagsubaybay sa mga video nga nas laing nasod ug nas palibot. Amping mo diha kanunay hinot pantag Ginoo magaban kanunay dinto og hatagan mo kabaskog permi sa atong lawas pag-adlaw og minuto. Karon di ay maginod na pug koron sa among napasalamat kung nakaabot po ko daring lugar ha kay tan-aw ko gabi sa dagit sang apo kay apil man lagi og dagit so makita na po sa kamahan. Diya diya sa Taiwan sa masamong tanawa lang man ang videos ng aging video katong nay anghel nayaw na naging wala sa ampo diya karong laylong kay ba ko na kay mga problema wa dalang masandigan tapik lang katong labang makagahom walain para karon na kasladyo sa imong pamilya dari o kira ampo laman permi nakatagan kag maadong panglawas labi na sa imong imong anak o asawa diri sa Pilipinas o sa imong pamilya ampo laman kanunay diha kay ba ko nga manan-aw ka kanunay sang kuan nakos imong bay karon imong lugar si Kia readyhan na pod kay mo adto na pud ni mamasko kuno lahi man ila induha ning lugar sa Garcia kay mamasko kunog mga anghel na ila sa napasya kay kuan kay imot man ni kay dugay nakatugo bi alaula kapin na nakauli lahi magilang pamagi dir hindi ay kay ingana malagamo sa unas kami pegagmay kay alas
dos man tama na alas 3 sa nikabuntag mga alas 5 mamay idagit dari ila alas 12 sa kanang gabi may pagdagit katong pagkaman sa benditas tubig ug kadyo makita sa inyo sa vlog na katong ngit kay nagbindita to sa tubig ug kadyo tagbo to nga naman to lola sa una sa mauban pa kong simba nga na alas 11 gabi pa may matagmang na kaya magmisa ni alas 12 mo to ibinditas tubig ug kadyo dahil ka magmisa sa tubig ug kadlawon may idagit ila dari lahi alas 9 pa gabi nagsugod na og misa itong naman gabi alas 12 kapin ang dagit bulan ilang kuan kanta daw ura ilang simbahan ni o nagmisa na po dun sa sikan mas. Tade ko diha sa Cortes nila ni Rosemary oy nila ni Gaga nila ni Manoy Noel ug tita ngayong Pasko sa pagkabanhaw diha happy Easter Sunday diha ko diha sa Cortes nila ni Manoy. Ang si Manoy wala na sa Cortes na nasa uptown. Manoy Noel oy og ni tita silang pamilya. Kumusta na mo diha og ni Rosemary nila Kling Kling nila ni Ma'am Squadro. Kumusta na mo lahat man tang nakamubuon na mo sa hitabo ni Manang kay ba ko pangmingaw mo karon labi na ngaron Pasko sa pagkabanhaw. Kaya sa unas diya po ko siyong poder. Pasko pagkabanhaw na yung mga usay, mag-outing, magsaulog, sa pagkabuhi sa itong Ginoo. Kamawa din sa mga karaan. Di ko ito sa mga karaan naman to. Sunod-sunod din ito sa mga mahiin sa mga karaang tao. Walang move on na mo diha. Rosemary. Kaya ko, pagka nakamubon, ako gali, di ka kamubon, labi na makikita ko sa katong mga dress kitong hatag ni Manang, pero kaya ba ko sa Manang, nagapos atong kasing-kasing, nagapos itong kasing-kasing, bisag, hindi na makita, pero sa atong kasing naagi ako. Kaya paskos pagkabanhaw ron, kaya ba dyan kong pangmingaw mo, kasi maghilak-hilak pa ka diha, Rosemary, kaya gimingaw kang Manang, pero kitang tanan at tumatapad o, relax naman mo diha. Kung sa itong lingaw ron, tatoad na, di po ko, wap ko makabisita. Nila, ni Gaga, diya sa Cortes. Tason, hakalapit. Signal ay. May ilang lugar na. Sakpan. Wala makanaan niya halin. Banda dyan, ang silipong nga kawa ito, buta, babab, ulan sa wala diha. Hamli mo silpon? Poste. Ano mga bata day? Mas ko na ilang. Wapa magawas. Balulong. Ano ba na galing na? Ano ba labay? Ano sunod ani? Jabang-jabang. Walang madali sila kahon na. Hindi abot sa init. Mga kawan mga undiwawan tutusi. Magigagaw. Ano? Hindi pa umipang. Lalaki mong mamalong. Dali na natin naman ba? Ako, vlog ko. Yung masisa, nga to kag Garcia na eh. Yaring mo Maria, Herlinda nung bike pumahaw. Ikaw di kan kala eh, mga agdasim ko ma. Agay, bunta kayo. Kapira mo ko. Amo na di pagkakako. Ito na sila na ito. Ah. Ang gawas na sila ma. Misa ka bata. Dili mo mangantak iya.
Lamat, Nay. Lamat. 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 Gus ka po, ate. Hindi ko. Asa ang pod mo? Gus ka, ate. Bilang ko po. Bilang mo. Bisa rin mo. Pinakyang, mayong Pasko. Bibi. Panaman na. Naa. Kanta kusog. Ano may bata ba nga banbante di na mo kanta ron ha? Kas gabi, kas gaya. Talo. Kay mo kanta kami sa dakong kalipay. Kas ganak. Kay naman ang mano mga Kisa nang upuhan. Okay. Terus gani kanta ro madenggan. Lama. Terus salas. Asa na sila? Lago sa tuan day? Lago na pod? Atoy la? Come on. Mga elementos ay mukanta kami sa dakong kalipay. Kay naban na manunod mga dahong kamuniwan o uban pa mga elemento
May pasto sa pagkabanaw. Tingog yan. Okay, din. Dali. Dali. Di na magabi di ato ibabaw bi. Init na raban ng batang gamay. Kasi pasano na ni mo kiya? Kau tak kakya? Ang